Start na ko lang. Almost na. Let's go. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw gayon ang tinatanong. Sa panahon na kami masangkit sa ngalan mo, tungkol mong mga pangako ko, sumalasang mga saan mo. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw gayon ang tinatanong. Sa panahon na kami musangpit Sa ngalan tungkol mo, mga pangako ko, sumalasang mga saan mo, at tinutuan ka sa mga mabungahong kabuntagon mga igsoon. mga saan mo. Na late na gamay kay nagrap-rap ko ganina. Gikutan ko, wala ka na usa, sugat ba ganiyan ko? Okay, kabalo na mo. No? Atong i-share ang pulong sa Ginoo. Pwede na mo mag-start niya at highlights at everyone mag-type. Kunya at followers, or you can mention your friends and loved ones in the comment section para makabantay sila nga nag-start na ta. Mayong buntag, mabungawang buntag, Sister Aying Lin from Kingdom of Saudi Arabia. Just extend my regards to Aying. No, so shout outs to ng mga followers na to diha, sa atong mga subscribers and mga new followers. Welcome kayo ani nga page. Mga new viewers na may mga ingon ning chat na ko gapon nga bag-o pa lang daw sila naka-view. Okay? And anyway, pasensya na nga dili na ko mabasa ang tanan ninyong mga nagdagan this comment section kay paspas kayo mga igsoon. Nya akong i-shout out tanang mga OFW, mga seaman, mga naka-permanent residents, nya tanang mga pineriso, shout out. Tanang mga jail officer, mga warden, shout out sa tanang mga kuan diha, mga security guard nga nasa lain nga mga area kung asa mo na-assign. Salamat sa kanunay pagtanaw na may mga nag-message na ko ubay-ubay na gini sila mga security guard ba. And of course, akong gi-shout out usab ang tanang mga higala na to sa Armed Forces of the Philippines and mga kapulisan, of course, no. So dili lang ako hinganlan kay daghan kayo mo no nya nalita magkuha na pugos kong anak karong alas 11. Gamay na lang tag panahon, no. So again, shout out sa nang kapulisan diha sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Ug ang mga brad na ko diha nga lunglib kanunay pataas na tong Ginoo, mga brad. Sayas kept thrown in arms, no. Tanan-tanan nga nagtan-aw karon Luzon, Visayas and Mindanao, maayong pagpaminaw. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Ako nagaampo kanunay mga igsoon nga kamong tanan nasa maayong kahimtang, nasa maayong panglawas ug labaw tanan duol ta sa Ginoo. Kay magunsa man tang nagbanig tag kwarta, maayo tag kahimtang, maayo tag panglawas, maayo, pero di maayo atong relasyon sa Ginoo, di ba? At the end of the day, wala may lain matubang nato sa hukom atong relasyon sa Ginoo. Dili atong mga tinigom, dili ato ang mga lawas nga himsog, kay kung dili ato ang pakigrelasyon sa Ginoo nga hingpit or maayo kini. Again mga igsoon, salamat kayo, no? Thank you rin kayo sa mga followers nato nga inyong gidala, inyong mga higala ani nga page ba kay kabalo na mo daghan na kay mga testimonya ni igsoon nga naay mga kinabuhi nga gibag-o sa Ginoo ever since naabot sila ni nga page.
And again, pasensya na kayo, wata ka live gabi na yung mga kakulian o gani. Karong buntag na late ta igsoon kay kuan man good actually. Akong i-shout out si Kuya Sitoy from Cebu. Okay? Usa na siya sa nag-ingon ako nga, Pastor, akong nakita ni mong mga actually composer na siya igsoon, na siya yung mga kanta. Ingon siya na ako nga, kita ko sa imong mga rhyme ba. Kuwang naman lagtuno nga mahimong rap ko no. So iya ring hisgutan ng Brad na ko, sila si Brad Rains 999 o si Winston Lee nga. Tanawa na sila kanang mga Brad nimo. Di ba na nagrap-rap nyo maumao raman og kuan, so ning suway-suway ra pug mga igsoon gibutangan ako og tono ba. No, suway-suway ra gud pod, no. So mao na nga nadugay ko ganina. Nga na bitaw nadugay ko ganina kaya akong isuway na kog tipo bitaw, wa ba yay giya-giya na to ato raman na uban sa tabang sa Ginoo no. So mao nang na-late ta. So karon mag-start na ta. Amen. Kumusta mga higala? I pray and I declare nga today is gonna be a fruitful day, mabungahong adlaw kanatong tanan. Puno sa kalipay ug kalinaw ug protection ug pabor sa Ginoo igsoon. Shout out Pastor. Salamat kay Mama Kapaminaw na sad ko sa balaanong pulong. From Brother Anisito Divino. Dili sa ko mag-shout out kayo mga igsoon kay malate to, malate ko. Okay? So now let's pray. Okay, let's welcome the presence of the Lord. Pasensya na dili na ko mabasa inyo ang mga dili sa nako basahon ninyo ang mga nakita jud ko. Inyo ang mga connection message shout out kay time is running out. We're running out of time day. Kuha na 10:20. Kunya magsugat ko ron taon after ani. Okay, let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your goodness, for your faithfulness for us. Salamat sa imong kamaayon. And this morning, amo kang gipasalamatan for another great privilege that you've given to us. Another blessed opportunity nga mamalandong na sa bisimong balayang pulong. Dili tanan karon Ginoo makadungog sa imong pulong, makapamalandong apan kami bulahan kami Ginoo kay napamihigayon. So Lord God, before we proceed, hinluoy among kasing-kasing, himo aming takos, himo aming angayan, mamati sa imong pulong. Tagayasab kami kasing-kasing, mapainubsanon, madinawaton, masinugtanon, o open for correction. Dili kay igora maminaw, kunya dili mo sunod. But Lord God, I declare that this morning, imong tagaan, Ginoo, I pray, kasing-kasing masinugtanon, willing mo sunod sa imong mga pulong. Tagayosab kami Ginoo kaalam nga langit nun aron among matugkad ang imong pulong, aron among mas malpalawman ug mamasabtan pagid Ginoo ang imong mensahe. Kay kung amo-amo lamang Ginoo kaalam nga kalibutanon dili na mo matugkad. So Lord God, we pray heavenly wisdom this morning and peace of mind as well, Lord God. And I pray also Father God that you're gonna bless all the viewers right now who are watching this time. Kutob sa makakitaan ni makadungog Ginoo, kutob sa maabtan ni Ginoo, even ang mag-replay ani unya Lord God, i-bless Ginoo. Ipabati imong gahom, ipabati imong dihog, ipabati ang lihok sa Espiritu Santo Ginoo. Ikaw lamang among iisa karon Ginoo, walay relihiyon mataas, walay tao, simbahan, pundok, sekta maisa. It's all about Jesus Christ. Ikaw lamang ang bugtong ipataas ka namo nining kabuntagon. Salamat sa kadaugan. Let your will be done, Lord God. Ang nabiling panahon na mong itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, so this time we have 142 viewers. Sa dili lang ta magpaabot sa uban, mapas ra sila unya mag-reply na lang uban kay ako ang time po na akong gi-adjust igsoon kay basin madugay sad ko. Okay? So our topic for this morning is about repentance. It's about genuine repentance, no? Wait sa kaday message, importante. Wait sa na importante, Exxon. Wait. Importante, Exxon. About ni sa umabot nga crusade this coming May 12. Again, before we start then, I just want to remind everyone sa mga taga Bohol.
Watch out. Tanang taga Bohol nga duol aring Buena Vista o bisan layo sa Buena Vista naaday tay crusade no and concert this coming May 12. May 12 ba ni? Unya sa May 11 na ay mga workshop diha, seminar sa mga worship team, exclusively sa worship team, no? Unya again ang May 12 concert and crusade na siya, anha na siya ang venue sa Buena Vista Cultural Center. Unya akong gi-invite tanang mga brad nako diri nga attend ta brad na ako diha, speaker ko last night sa May 12 sa gabi. So nagchat-chat naman mi sa GS sa Buena Vista. Unya iha daw inviteon ang mga brad nako dito, no? No, para sa mga brad nako libre. Okay? Actually nasa 50 nga registration pero kanang 50 i-raffle na siya ticket ba. Palit og ticket unya i-raffle na sila unya ang prices is laptops, cellphones and bugas. Ana na siya. Again, don't forget, Bohol, watch out for me. Uban sa tabang, grasya sa Ginoo. Na ako diha sa Buena Vista Cultural Center, no, na ay crusade and concert. And usa ko sa speaker, na ako sa last night, sa May 12. Okay? Lahos mga higala. Okay? Again, our topic for this morning is about genuine repentance. Kung unsam gining tinuod nga panghinulsol kay usay sigilan ta og hinulsol sigitag matod pa nila ubang term na kay sigilan tag kumpisal pero unsa gining tinuod nga pangumpisal or tinuod nga panghinulsol atong isgutan karon igsoon. Okay? So giingon diri ni Jesus sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 8. Again, Mateo kapitulo 3 bersikulo 8 nagaingon ang pulong sa Ginoo. Ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo sa inyong sala, pinaagi sa inyong buhat. Again, mga igsoon, according to Jesus, in the book of Matthew chapter 3 verse 8, ingon siya diri sa Bisaya igsoon. Ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala, pinaagi sa inyong buhat. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. So this morning, gi-remind ta ni Lord igsoon, kung unsa gining gitawag og tinuod nga paghinulsol. Kung unsay timaan or ilhanan nga tinud-anay tang naghinulsol. No? Kaya uban akong madunggan, mo simbara kay mo hinulsol, mo simbara, mga ipasaylo, mo kumpisal sa ilang sala. Pero no, ang genuine repentance according to Jesus Christ, nga mao'y atong gisunod, ang tinuod nga paghinulsol igsoon. Ang tinuod nga paghinulsol igsoon, ipakita daw nato sa buhat. No? Ipakita, no, ang genuine repentance. In other words, kay mingon ka, Lord, pasaylo ako. Ginoo, pasaylo ako kay nangabit ko. Di ba? So, naghinulsol na ka. So, ipakita na to, nga ningbiya sa itong gibuhat. No? Pero, mao na gingon igsoon nga case-to-case basis po ni, no? Kay namay uban nga, basta, naiuban nga sitwasyon nga lisod sulbaron. Pero kani lamang igsoon, ako ning example sa gitawag og genuine repentance. Ang genuine repentance, kung unsa imong sala nga imong gitugyan sa Ginoo, ningayo kag pasaylo, ning luhod ka, ang imong sala nga imong gikumpisal sa Ginoo, ayaw na baliki. But pasabot, imo nang gitalikdan, imong gibiyaan. Ang tinuod nga paghinulsol igsoon, example na makita sa 2 Chronicles or 2 Chronicles 7:14. Ningingon diha balang kasulatan, kung ang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan, magpaubos ka nako, moangkon sa ilang sala, maghinulsol, kunya mutalikod sa ilang binuhatan nga dautan. Nay word nga mutalikod. In other words, dili na nila buhaton ang ilang gibuhat nga ilang gisangat sa Ginoo samtang naghinulsol sila, no? Mao nay tinuod nga paghinulsol igsoon, biyaan. Talikdan, pareha nako. Excuse me. Kanila mo bira kag kugayo mo karat. Like me igsoon. I remember way back 2012, sadyang naghinulsol ko. Ning duol ko sa Ginoo, nagluhod ko, naghilak ko. Ug ang akong mga luha ni tulo, naghilak og nagagulo ning surrender sa Ginoo. Ngana ko igsoon, way back 2012 January, kay nahadlok ko i-rehab. Kay nabuang naman ko tong time, magistorya naman kog akora. So ang himo igsoon, tinud-anay na kong gikumpisal akong sala sa Ginoo. Naghilak ko, naghinulsol ko igsoon. And after that, mao na to, wala na ko baliki ang tanan. May undang na ko si igsuyop og syabo, na maligya og syabo, na nigarilyo, ning inom.
Anything nga makadaot sa lawas. Marijuana, rugby, sirap, bulkasil, gasolina, pintura. No? Barnis. Mutama man na. Ing sa pintilpin, tripan pa na o sirap. No? Tanan nga akong gihinulsulan, gikumpisal na ako sa Ginoo. Ako nang gibiyaan, mao na tinuod nga paghinulsol. Ang uban wa kasabot sa tinuod nga paghinulsol. Sige lang, repeat, repent and repeat. Ingon si Jesus, Mateo 3:8. Ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala, pinagi sa inyong buhat. Actually, igsoon, gisulti ni Jesus ngadto sa mga Parisiyo. Ngadto sa mga Parisiyo nga nagsigilag simba pero way kabaguhan. Nagsimba lang kay ngano man tuluman nun kay ting simba, kay adlaw nga ting simba, nagpakita ra kay ning simba. Mura ba og ning simba lang kay bago og sanina, ning simba lang aron makit-an sa magwali nga ning simba nga walay absent. Nagpaasip nga dasig. Pero ningon si Jesus, ipakita sa inyong buhat. Kay ang tinuod igsuon nga ebidensya nga tinuod tang naghinulsol kanang binuhatan nato. Kung naabatay tinud-anay kabaguhan, ming simba ta naghinulsol ng umpisal. Pag uli, balik na po as usual. Balik na po sa daotang binuhatan. Dili na paghinulsol. Ang paghinulsol, mga igsoon, is kanang sala nga imong gikumpisal sa Ginoo. Imo na biyaan. Imong talikdan. Siguro, ang uban, dili lang madali-dali. Pero naay gitawag og progress. Amen? Naadoy kausaban na kabaguhan, igsoon. As what I've said, ako sa una, igsoon, hiling kong babae. No, I was a womanizer before. Daghan kog nabuntisan, dili ko mauwaw. Bisan pag di lang po naunganlan kay mauwaw tong mga babae na ko sa una. No? Na ako'y mga gibuhat nga dili mayo apan sa diyang nangumpisal ko ni Kristo. Wala ko nangumpisal sa tao. Kumpisal na ko diretso sa Ginoo. Naghinulsol ko himaya sa Ginoo. Grasya sa Ginoo wa na nako gibalik. Karon mga igsoon, nanako sa kong asawa, faithful ko, loyal ko ban sa tabang sa Ginoo. Igsoon again, gitudluan ta ni Jesus Christ this morning. Kung unsa ning tinuod nga paghinulsol. O tanawa, ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala, no? Unsa man ang sala? Mga sala, mga butang na igsoon nga atong gibuhat nga wala nalipay ang Ginoo. Ang mga sala, mga butang na igsoon nga atong gibuhat nga wala nakapahimuot, wala nakapahimaya sa Ginoo. Sumaw na hinungdan nga ning duol tas Ginoo. Ning simba ta, naghinulsol ta, nagampo ta, nangayo tagpasaylo. Apan ang gipangita ni Lord, dili ang baba rataman. Ingon siya, ipakita ninyo nga tinuod mo naghinulsol, pinaagi sa inyong buhat. So nga atong action, atong binuhatan, ikson, after ta ning surrender sa Ginoo, may gitanaw niya, dili nang baba na to nga, Ginoo, maunay pasaylo. Kada ampo, puro pasaylo, wala ba day progress? Ang tinuod daw nga paghinulsol, kung tinuod nga atong gibasulan, gimahayan, ang atong mga sala igsoon, ayaw na nagbaliki, buhii, talikdi, kalimti. Unya, subay na sa kabubuton sa Ginoo. Mao na tinuod nga paghinulsol, dili ba buhat. Amen? Amen ba? Mao ni tinuod nga paghinulsol igsoon. Dili tanan nga nagsigig simba, tinud-anay na nga naghinulsol. Prangka lang nga pagkasulti. Daghan nagsigig simba igsoon, di man ko marites, pero ako lang dyan yung gi-share, kay nga naman, kani manggon nga pulong, gi-release ni Lord, ni Jesus, ay ang bakba igsoon. Iyan, kung atong basahon prior to this verse, ang mga Parisiyo ni, nga mga dasig ka simbahan, sige, hatag o ikapulo o halad. Grabe ka Diyos nun, grabe mo ampo, grabe mo puasa, pero way ka bag-uhan ang kinabuhi. Manan ingon si Kristo, kung tinuod mong naghinulsol yun, kung tinuod mong ning sunod na nako, kung tinuod mong, nangalagad sa Diyos nga buhi, then, how about your action? Ipakita sa inyong binuhatan. Ipakita sa inyong sinultian. Ipakita sa inyong batasan. Ipakita sa inyong kinaiya. Nga tinuod yun mong nanghinulsol. Kaya ang tinuod nga nanghinulsol, mubiya gina sa sala. Mubiya na sa ilang binuhatan nga dautan. Mao na ingon ni Jesus igsoon. Kung tinuod yun tang nanghinulsol, no? Ipakita na to sa buhat. Wala na sa baba. As what I have said, igsoon, dili tanan makaingon ta nga grabe siya mohatag og opiring sa simbahan, halad ikapulo, no? Grabe na siya way sipet og simba, makaingon ta nga loyal, makaingon ka nga faithful, makaingon ka nga naghinulsol. No. Ang basihan mo ni gibalik-balik ni Jesus igsoon, sa bunga makita sa binuhatan. Amen. Kung tinuod bagi kang naghinulsol, i-prove by the way you live. Unsa ang imong pagkinabuhi? Diha na mapamatud-an na to nga tinud-anay tang naghinulsol. Unsa man ning paghinulsol jud ay? Paghinulsol ka ng imong gisugid sa Ginoo, imong sala nga nahimo.
Imong ginasalo, Lord, pasaylo ako. Ginoo, mao ni akong sala, pasaylo ako, Ginoo. Mana? And then humani mo ang nag-istorya, di na nimo balikan, tinuod na nga paginulsol. So nanay resulta, ebidensya na. The moment nga tintalo na punta kay ang yawa wa man undang, ang trabaho sa yawa magsigig panintal ni nato. So ang yawa og mutintal nimo nya naginulsol na makaimo na gibian dili na ka mo dawat sa offer sa yawa mao na tinud-an na yung paginulsol. Ang tinud-an paginulsol igsoon kung lalaki ka imong weakness babay, natintal ka sa babay aning surrender ka sa Ginoo, Lord nakasa ko. Lord minyo ko. Minyo ko Ginoo pero natintal ko atong bayhana Ginoo kay gitintal ko. Pero Lord karon ning duol ko nimo nangayo kog pasaylo. Naginulsol ko Ginoo tabangi ko, kaluyi ko, naginulsol na ka. May bawaan gyud kung tinuod ba kang naginulsol kung naana pud tong bayhana nga nakatintal nimo, musabak na pud nimo. Once imo na siyang likayan og daganan tinud-anay ka naginulsol. Pero kung mugakos na pud kaniya unya mangita kag paagi nga makasala mong duha, makakommit mo og gitawag og let's say adultery kay minyo man ka, wala ka naginulsol. Ang tinuod nga paginulsol mulikay ka. Ang tinuod nga paginulsol namura kag si Jose. Si Joseph mga igsoon gitintal siya mga igsoon ning dagat. Nga na bitaw mulikay ka sala. Tinud-anay ka na ginulsol. Dili kay balik ko na pud nimo. But anyway, as what I have said, ang uban na may progress nga lisod jud kuno kaayo. Sige ato nang dawaton pero kinahanglan ay what I mean is na daw proseso. Sige dawaton na ko na. Laylahi man ang kana bitawng depende man kuno ang kabaguhan. Sige, yes, on process sa ato ng dawaton. Pero mao lagi kinahanglan po na i-progress. Kay ako lang igsuno base sa akong kasinatian, no? Makakuha magag leksyon sa imong failure. Kung disa ka na dagma, makakuha magag pagtulunan. Amen. Unya the moment nga mobalik na butong panuway dako si Satanas igsoon mo tintal nimo, no? Magkahinumdum man ka mauning maugid niyo, di ba? Ang lesson nimo ma-apply nimo, makakat-on ka. Amen. Ingana man ko, diri ko nakasaay. So di ko magkumpiyansa. Ay, nanapon ni kay baon ako sa unahan ani. Makasa na pug ko, di ba? Makakuha tag leksyon. We must learn from our own mistakes. Amen. Mao ni mga malamon nga Kristohanon, dili kay magsigbalik-balik. Amen ba? So nga again, igsoon gipinumduman ta this morning. Gitudloan ta sa Ginoo kung unsa ning tinuod nga paghinulsol. Tinuod nga paghinulsol dili rang baba taman igsoon. It's not about hilak-hilak, luhod-luhod, ligid-ligid. Kubya, Lord, no! Pwede ka mo hilak, igsoon, ug maayo nga makaingon ang makakita. Wow, naghinulsol na gisa. No! Pwede ka na, nagbasol ra. Ang pagbasol, ako ning gibalik-balik, ang nagbasol ug naghinulsol lahi. Ang naghinulsol, igsoon, mutalikod na sa iyang gibuhat nga di maayo. Ang nagbasol, igor na nagbasol, Lord, nakakasa ko Ginoo, minyo namang da ko Ginoo. Ako mang gi-entertain. Lord, namakak ko Ginoo, akong mauni Ginoo, gipalabi na ko akong paginhanglon nya wa ko kahatag Ginoo nimo. Lord, mauni akong sa Ginoo dako kaayo. Mo nay naginulsol gintay ka, no? Paginulsol niya, di na nimo buhaton. Pero kung nagbasol ka, bisan pagdaghan kay imong luha, nighuman imong hilak, mo balik ka sa imong binuhatan, mo nay nagbasol. Igo ra na nagbasol, wa naginulsol. Igsoon ang gipangita sa Ginoong paginulsol. Amen. Tinuod nga paginulsol kay nga naman ang tinuod nga paginulsol na ay blessing. Tagaan ta mo og example ha. No, tagaan ta mo igsoon, okay? Akong basahon igsoon atong reference ganina nga 2 Chronicles or 2 Crónicas City 14. Nay reward igsoon, nay benepisyo aning tinuod nga paginulsol. Okay? Kung igor ka magbasol, ang imong madawat igsoon, guilty. Magilty ka. Muhantod ka, dugayan, mabakslide na lang kay, mauwa na ka. Ang tinuod nga paghinulsol, igsoon daraw. Basahon ako ha. 2 Crónicas 7:14. Ug kun ang katawhan nga akong tinawag, mudangop kanako sa dakong pagpaubos ug mubiya sa ilang sala. Mao ni naginulsol. Patalangihugan ko gayud sila og pasayloon sa ilang mga sala ug ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. Nay word nga ibalik ko ang kadagaya sa imong nasod, sa ilang nasod, ibutang talag sa imong kinabuhi. Ibalik ang kadagaya, ang pabor, ang grasya, ang panalangin sa imong pamilya, sa imong marriage life, sa imong tanan, basta sa imong kinabuhi igsoon. Mao na benepisyo sa tinuod nga paginulsol. Ug again, ang tinuod nga paginulsol, mutalikod ka. Kung unsa na imong gikumpisal, gitug-an sa Ginoo nga sala, igsoon ayaw na nagbaliki. Mao na tinuod nga paginulsol. Kung imo nang buhaton mga igsoon nga tinud-anay ka naginulsol, naay benepisyo, naay reward, ibalik niya ang kadagaya. I-restore sa Ginoo kung sa may mga
gikawat sa yawa igsoon, dublihon pa. Murag naitabo ni Job ang nawa niya, gidubli-dubli pa ang nabalik nga na igsoon, no? Iyang ibalik ang kadagaya. In other words, kung ato ning palawman, iyang ibalik ang pabor sa kinabuhi nimo, panalangin, grasya sa imong pamilya, tanan nga mga maayong mahitabo sa imong kinabuhi igsoon, no? I-restore ni Lord ngano man kung tinud-anay ka nga maghinulsol. And again, ingon si Jesus, prove by the way you live. Ipakita sa inyong binuhatan nga tinuod mong naghinulsol sa inyong mga sala. Ayaw ng babara. Ayaw ng sigig simba ra. Pwede naman ka makailan ng simba. No, daga, as what I've said, praise God nga mo simba ka. But, in Jesus' name, I declare it, nga kanang pong imong pagsimba atong pagsimba, tinud-anay gana, tinud-anay sa tang naginulsol, ning duol sa Ginoo, nangayo ta grasya, no? Nga kana bang ang atong gihinulsulan, Lord, mao ni akong sala, Ginoo. Mao ni akong sala, Lord, mao na. Nya katong imong ginulsulan, di na nimo balikan. Mao na tinuod nga paghinulsol. Kung imo nang buhaton igsoon matuman ang saad sa Ginoo. Okay? Matuman ang saad sa Ginoo nga ibalik nako ang kadagaya. So naay mga pabor igsoon panalangin sa Ginoo ibobo nimo. Kana kung tinud-anay kang maghinulsol. Amen. Usa ka pagpahinumdum ni sa Ginoo igsoon, gipahinumduman ta kay ang uban man god, mao na abi nila pag hinulsol mao ra kumpisal kuno hay. Mao ni akong sala. Mana? Pag human og kumpisal, hinulsol, hingbalik. No, why ipik sa Ginoo? Igsoon kung manig ingon ni Jesus, ipakita ninyo. Di ganahan ang Ginoo mapakaroon nun igsoon. Di ganahan ang Ginoo na. Ang gipangita sa Ginoo ako ning balik-balik igsoon kanang mensahe sa imong kasing-kasing dili ba nga Lord mao ni akong sala, amen, pasaylo ako. Mana? No, how about the heart, our hearts mga igsoon, no? Kani ang gipangita sa Ginoo atong kasing-kasing tinuod ba gyud na? Are you sincere? Ano, sincero ba ta sa atong gisulti like me igsoon? Sadang ning surrender ko sa Ginoo kay mahadlok ko i-rehab igsoon. Sadang ning surrender ko sa Ginoo kay wa na ko kasabot sa akong kinabuhi. Tulo ka bisis kong nagplano nga nagbigti pero wajod natapos ang kinabuhi igsoon. Na disgrasya ko, nakasamad-samad pa ko igsoon. Grabe. Iya pa dyan kong gibuhi. Sumaw tong gisurrender na kong tanan sa Ginoo, nakita sa Ginoo ang akong kasing-kasing. Nga sincero ko sa akong gisulti. Tinud-anay dyan ko nga ning surrender sa Ginoo. Sadyang nakita ni Lord ang mensahe sa akong kasing-kasing. Ang akong kasing-kasing nga nag-agulo. Nga akong luha ning tulo nga grabe. No? Ang gitugyan, Lord, tabangi ko kapoy kayo. Tinuod ba dyan ang Ginoo? Lord, pasaylo ako. Gusto na kong mubiya sa kangit-ngit. Gusto na kong mubiya sa kong pagkadlulong sa makadaot nga bisyo, illegal nga droga. Grabing hilak na ko igsoon. Actually, igsoon, ang ako kong punda sa online na to after, akong gibulad. Akong gipainitan kay basa kayo, hinilak na ko, hinulsol. Dili lang nagbasol, hinulsol. And after that, ning biya na sad ko. Matong ning likay ko pero sa mga brad nga naglisod og hawas sa mga makadaot nga bisyo, brad akong gihimo again kay tinuod naman ta naghinulsol, wala na pug kuning tapo sa akong mga higala nga mga bisyoso. In more than maybe 4 months, wala ko ning balik-balik nila, wala na ko ning tapo. Ning tapo na ko nila nga kabaw ko nga lig-on ako. Dito na ko ning tapo nila. No, kaya ako mo sila gibalik, no, because for me personally I do believe nga the main reason why God took me out from the darkness, gibira ko niya. Okay? Aron pod nga gibag-o ko niya akong balikon sila para mahayagan sa sila, no? So ning balik ko nila pero in how many months pagyudigsoon kay wa ko nagkumpiyansa. Akong giparugan nga tinud-anay kong naghinulsol. Amen. Ning biya ko ning talikod ko tanan-tanan og grasya sa Ginoo igsoon uban sa tabang. 12 years kapin ako nga gawas nun. Nahigawas sa shabu, sigarilyo, inom, rugby, bulkasil, marijuana, barnis, pintura, gasolina, sirap, lain-lain nga mga makadaot nga bisyo pagkahilig og babae. Tanan. Gihawas ko sa Ginoo na. So mao na akong gingon mga example sa tinud-anay nga paghinulsol. Kung unsay mong sala nga gikumpisal, ayo itugot nga kada kumpisal nimo maora na gihapon? No, dapat naay progress. Kaya niingon si Jesus, kung tinud-anay gud mong naghinulsol sa inyong sala, ipakita sa buhat nga nibiya mo.
Amen. Nibiya mo mo na gibalik-balik ni Jesus, nibiya mo. Wa ko mibilib na inyong pagsimba-simba diya. Na mo perminti simbahan. Sige mo kampo-ampo. Nakitaan mo na ako nga nagpuasa. Ni hatag og halad og ikapulo pero inyong binuhatan sukwahi nako. Kaya actually ang giingnan ni Jesus igsona sa babaw, mga Parisiyo og Sadusiyo nga nanuol niya. Nya kinsa man ang Sadusiyo ug Parisiyo? Mga swito sa balaod sa simbahan. Mga hinimbahon pero wa na bag-o ang kinabuhi. Giprangkahan ni Jesus. Mausad ko ikson. Ako ikson, wa ko'y lipod-lipod. Upang mga lagad sa Ginoo mahadlok, muwali. Og sakit. Ang iwali, hapuhap ka na rang malipay, mamili. Murag ka na bitang pilion lang wali. Para dili ma-offend ang maminaw. Kay dagkog offering. No, ako di ko nga na. Tanaw ko nga na ay sukway. Birahan dyan ako na ikson. Asa man ang daghan kayo, inoon, grasya sa Ginoo, ning daghan-daghan jud ta dire. Grasya sa Ginoo. Asa man ang daghan pero badlungon. Pira Jesus o nimprang ka. Ang babawa ni Ikson, iya pa jud ning giingna no. Mga bitin, gitawag niya mga bitin. Okay. Giingnan niya mga bitin pag yun no, kinsa unsa nang bitin traidor, unsa man na Ikson, pakaron ingnon. No? Pero sige simba, mga Pariseo ug Sadusiyo, sige simba. Sige puasa. Pero walay kabag-uhan ang kinabuhi. Mao ingon si Jesus kanila nga, hey. Kay mao ni tinuod nga paghinulsol. Sige mog simba na, ipakita nako pinagis niyo mga buhat. No, binuhatan nga resulta sa imong kaluwasan. Okay? Ang uban ingon ang uban nga di man ta maluwas tong buhat. Yes, di bitaw, tinuod. Di ta maluwas. Pinagis mayong buhat. Pero ang maayong binuhatan, resulta na, ebidensya nga nakabaton tag kaluwasan. Walay ming claim nga naluwas nga mga badlungon pa kayo. Kung ingon tag naluwas ka, it means tagalangit ta. Og tagalangit ta ang atong binuhatan dili para impierno. Kung ingon tag tagalangit ta, makita ang pagka-Diyos nun sa itong baba, dili ang pagkayawan noon. Anara! So mao na ebidensya nga tinuod tang ning sunod ni Kristo og tinuod tang naghinulsol kay ato mang di pa matud-an sa atong binuhatan. Amen. Nga na mo nag-ingon ni Jesus igsoon. Si Jesus dili ma-impress sa sitik-sitik simba. Praise God kung hinimbahon ta igsoon at the same time tinud-an na gyud genuine. Amen. Adyoy kabag-uhan, nimbiya ta sa tong binuhatang dautan. Pero si Lord wala na impress aning mga Parisiyo ug Sadusiyo nga may lag simba, may lang og balaod, puro Ginoo pero babara kutob. Mabitaw ang iyan ning giingnan. These people honor me with their lips, but their hearts are far from me. Apa na ilang kasing-kasing layo kanako. Kaning mga tawhana nagadaig kanako pinagi silang baba lamang. Apa na ilang tinuod ilang kasing-kasing layo kanako. Amen. Mao ning gibirahan sa Ginoo igsoon. No? Si Lord dili ganahan og pakaruning non igsoon. Kay walay plastic sa gingharian sa langit. Walay piki, walay fake. Tinud-an na genuine. Genuine repentance. Musugutag sa dili igsoon ang plastic, di na mo lahutay. Kahit kabantay mo ng plastic na lingkuranan, plastic, basta anything that made of plastic, ilabay ra na sa dagat, ilabay na sa mulutaw na ang plastic, mulutaw gina ang iyang pagka-plastic. So di genuine, may bawaan jud mo nang di ka lahutay sa pagpangalagad sa Ginoo kay nagpakaron ingnon man. Yang plastic pod wala nay kabaguhan. Sige simba pero ang binuhatan, I'm not judging, no, ako mi judge. Pero si Lord lang igsoon nagsulti kanato this morning through His Word nga kung tinuod tang naghinulsol ang iyang gipangita ebidensya kung nibiya na bagita sa atong pagpakasala, kung nakita ba niya sa atong buhat nga wa na taming balik atong gikumpisal ang tinuod nga nagpaghinulsol igsoon mubiya ta, mutalikod ta ato ng kalimtan, likayan ang mga buhat nato nga wa malipay ang Ginoo. Amen. Ikalipay sa Ginoo ang katong mga anak niya nga kamaog yun maghinulsol nga tinud-an na yung paghinulsol. And according to the book of 2 Chronicles 5:17, 2 Chronicles 7:14, sa gingon ganina akong gibasa, sa dihang kamao na ta, sa dihang tinud-an na tag maghinulsol, sa dihang katawhan sa Ginoo igsoon mangumpisal mga pasaylo mo angkon sa sala, unya talikdan ang mga sala niya musunod na sa Ginoo. Kasi yung gingon, ibalik ko ang kadagaya. Nay gitawag og kadagaya. Nay blessing.
na breakthrough, na milagro, na favor ni Lord nga yang ibukbo kanimo kung kamao ta maghinulsol igsuon, kung mubiya ta sa atong mga binuhatan nga dautan ug makinabuhi na tangbalaan kay gitawag man ta sa pagkabalaan dili sa kahugawan igsuon ug kalawayan. Sidang musunod na tas Ginoo kay ato nang gibarugan ang tinuod nga paghinulsol. Mubiya tas mga binuhatan nato nga ang Ginoo wa mahimuot. No? Katong mga binuhatan nato igsuon nga si Lord igsuon nagsubo kay wa siya nalipay. Ato na silang biyaan kay tinud-anay tang naghinulsol din ibalik sa Ginoo ang kadagaya. There is breakthrough igsoon sa luyo sa atong paghinulsol. Naay breakthrough, naay panalangin, naay pabor, naay proteksyon, tanan igsoon. Mao na igsoon nga kanang kinahanglan nga makabalo ta og sa tinuod nga paghinulsol. Unsa to? Ang tinuod nga paghinulsol atong i-prove by the way on how we live, or I mean kung unsa ang atong binuhatan, or kung ning talikod ba ta sa atong sala, pagpakasala, okay, or nagpadayon. Okay, again akong balikon igsoon ingon si Jesus diri ingon si Jesus igsoon, ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala pinaagi sa inyong buhat. Now tanon ta mo igsoon, Kumusta atong binuhatan karon? Kumusta ang atong lifestyle? Kumusta ang atong pagkinabuhi karon ingon nga Kristohanon? Ato bang napakita sa Ginoo nga tinuod yun tang naghinulsol? Nakita ba ning reflect ba si Lord sa atong character? Ebidensya na. If ever ning reflect si Lord sa atong character, sa atong lifestyle, sa atong behavior, it means tinud-anay tang naghinulsol. Nay kabaguhan ang atong kinabuhi. Amen. Again, si Lord dili basta ma-impress anang mga gibuhat nato simbahan sa mga dagko natong offering, or let's say sa to ang mga way sipyat ug absent ang atong simba, dili ma-impress si Lord ana. Gitan-aw ni Lord atong binuhatan kung tinud-anay bagyud ta nga naghinulsol. Amen. Kung tinud-anay bagyud ta nga ning biya na sa mga butang nga wala kahimutan sa Ginoo. Amen. Genuine repentance, tinuod nga paghinulsol gipangita sa Ginoo nato. Kay nga naman sa dihang ato na siyang mahimo, ingon siya iyang saad sa 2 Chronicles 7:14, ibalik niya ang kadagaya. Amen. So in other words, kung unsa may nangawa nato nga gikawat sa yawa, dublihon pa na niya. Naay kadagaya, naay grasya, naay panalangin, naay pabor gikan kaniya kung tinud-anay tang maghinulsol og mubiya sa atong binuhatan nga dili maayo. Amen. Let's pray. Heavenly Father, thank you for your word this morning. Salamat nga imo ming gipanumduman Ginoo kung unsa gining tinuod nga paghinulsol. Imo ming gipanumduman gitudluan kung unsa gining tinud-anay nga panghinulsol nga gikahimut-an nimo. Gusto ka nga makita nimo sa among binuhatan. So Lord God, right now I pray nga kaning mga viewers karon Lord God, mga tinuod jud ni Lord God. Mga genuine ni Ginoo, dili ni mga piki nga mga anak nimo ug mga lagad nimo. But Lord God, we live a life nga of genuine repentance, nga tinud-anay nga panginulsol kay nga among mga binuhatan nga daotan namo na jong gitalikdan completely gibiyaan Ginoo. We live a fully surrendered life nimo Ginoo. Kay ingon kasi mong pulong usab Lord God. Kung kami nga imong mga katawhan tinud-anay nga mutalikod, mubiya sa mga binuhatan nga daotan, tinud-anay ming maghinulsol, ibalik nimo ang kadagaya. Nay breakthrough, nay miracles, nay blessing, nay panalangin, nay favor from you, Lord God. Talagsaon o pinasahi nga butang, panalangin gikan kanimo. So Lord God, I pray to all of the viewers right now nga magpuyo jud mi Ginoo nga maglakaw mi nga tinud-anay nga naay paghinulsol nimo Ginoo. And I pray Lord God to all of the viewers right now, if ever Lord God na nagtan-aw karon nga nag-struggle siya sa iyang kaluyahon or naisala nga iyang gibalik-balikan, tabangi siya Ginoo. Tabangi siya nga iya jung masinati or mabatunan ang tinuod nga paghinulsol, nga maka-overcome siya Ginoo sa mga lipat-lipat ug ilad-ilad sa yawa. Tagaay kaalam Ginoo. Kay nasayod kami Ginoo nga imo ming giluwas aron magmadaugon. Kay dako ka nga Dios nga naana mo, dili kay daog-daugon sa demonyo. But Lord, I pray to all of the viewers right now nga mopuyo mi as an overcomer, as victorious nga mga alagad nimo Ginoo.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Salamat sa imong kaayo, Ginoo. Walay sama kanimo. Thank you for your word. I pray nga kini nga pulo nga mong nadungog karon dili nimo labayng kawang, Ginoo, apan amo ning kinabuhion ug among mabatunan ang tinuod nga paghinulsol. Aron malipay ka ug may maya ka sa among kinabuhi, Ginoo. Thank you, Lord God. Salamat kayo. And right now, Lord God, we continue to pray sa mga OFW, mga seaman, mga naka-permanent residents. Padayon kapag kupot silang kinabuhi karon, labi ng uban nga layo gyud sa pamilya, layo sa asawa or layo sa bana, Ginoo. Liguna panahon sa mga temptation, and I pray, Lord God, nga dili jud sila malipat sa kwarta. Nga magsige na lang sila tigo, mga material nga butang, palit og bisag unsa, nalimot sila nga na sila relasyon nimo nga ilang atimanon og seryosohon. Because at the end of the day, dili ang among kwarta matubang nimo kung dili among relasyon nimo. So Lord God, painumdumi sila. Let your Holy Spirit will convict them. Will remind them nga ang tanan nga naa nila, gikan na nimo, way ila. Igo ra na nimo gipiyal nila, ikaw ang tinuod nga tag-iya. So Lord, painumdumi sila nimo. Ayaw itugot nga malingaw sila sa blessing, makalimot sila sa blesser. But I pray right now in Jesus' name, Lord, nga i-value nila ang blesser. Because the more we value the blesser, the more minimo i-bless. In Jesus' name. And Lord, tagay silang maing panglawas kanunay, kay dili lalim magkasakit nga layo sa pamilya. I declare divine protection and comfort as well. Sa uban diha nga mga higala na mga naslain-lain kanasuran nga gimingaw na silang pamilya, asawa, or bana, Lord, i-comfort kanunay, ipabati imong gakus. Kay imong gakus lamang ang makapagaan sa amo ang kamingaw ug pag-antos, Ginoo. Again, Lord God, kupti sila in Jesus' name. I declare victory sa ilahang pagpanarbaho diya sa lain-laing kanasuran in Jesus' name. And of course, Lord God, this time as well, I pray to all of the viewers, Ginoo, tanan nga makakita ni makaabot ani nga live, Ginoo. Even ang mag-reply unya, I pray, Lord God, unsa man ilang problema karon, unsa ilang struggle kinahanglan, unsa nga area sa ilang kinabuhi karon, Lord God. As of now, this time, at this moment, nga need nila imong milagro. Lord God, I pray in Jesus' name, mulihok ka anang dapita in Jesus' mighty name. Imong ipabati, ipakita ang imuang himaya, Ginoo, sa ilang sitwasyon karon. Imong milagro, Ginoo. Imong ipalihok, imong pagkagamhanan, imong gahom anang dapita, Ginoo. Tagaig solusyon ilang problema, kasulbaran ilang problema. Tanan-tanan nga ilang giatubang karon, Ginoo, tabangi sila nga masulban ni Ginoo. You're a way maker, although sometimes, Lord God, di wala na may paagi mahutdan, may paagi apan ikaw, Ginoo, dili mahutdan og paagi. So Lord, mamuhat ka, magmilagro ka sa ilang sitwasyon karon sa pangalan ni Jesus. Lord, salamat kayo, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. And this time, Lord God, amo ang kuno ng kadaugan, kagawasan, kalinaw, kalipay, panalangin, kay bulungang butang gikan kanimo. Ang kuno namo uban sa dakong pagtuo. Mao kini ang pagampo, Amahan. Amo kini gipangayo, gipasalamatan daan pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Jesucristo nga mao imong bugtong ug personal nga manluluwas. Amen and amen. Praise God. Himaya og kadungganan akong ibalik sa tumbuhi nga Dios. Hallelujah. So that's all for this morning, Igsoon. Hapit na gyud ang oras og sakto kayo. Almost 11 AM and magkuha ko sa mga anak. Okay? So, again, before na ako ni-end, Igsoon, kay nahuman naman. Pastor, salamat kay sa okay, God bless you, sister. Boy, sa payan kanunay. Claudine Geraldezo. Again, Igsoon, before na ako ni-end, akong gipasalamatan na to mga subscribers, mga followers, mga viewers, mga star senders, tanan niya. Salamat kayo, no? And I want to invite everyone sa mga followers na to, ani, nga to invite your friends to follow our page, no? Actually, kuha na ta, Igsoon. Or daghan na ta, kuha na ta. Nabot na ta sa 126,000 followers. Check, be. Abot naman siguro. Nawalagi 126,000 followers na ta. Thank you mga followers. And again, ako mong gi-encourage nga invite pag yun ninyo yung mga friends. Why? More followers, more viewers, mas daghan ang makadungog sa pulong sa ginuminsay sa paglaom. Kabalo na mo, Igsoon. Di ba ako ning balik-balik? Daghang kinabuhi nga nabag-o. Gibag-o sa Ginoo. Sukad na abot sila ni nga page. Amen? Nana sa pinpost na ko, Igsoon. Pipila lang na ka mga testimony. Nasa akong personal account nga James M. Dumano, na nakapinpost na ko diha mga testimonies
sa mga milagro nga gihimo. So kan naabot sila ani nga page no, nay naghikog nga wa naghikog og lahos. Basta daghan nga lulong sa makadaot nga bisyo nakagawas na no nga na bitaw daghan mga kinabuhing na bag-o igsoon. Nya kung muad mo na ako dito sa James M. Dumanon, dili na jud ko maka-add ninyo kay puno naman. 5,000 naman gud sa Facebook, no? So, pwede ra mo follow, no? So again, thank you sa inyong pagkiguban kanamo. Kanako, see you again this afternoon or tonight. Basta abanti ta. Long live brother, long live sa JR sa Kalam. Okay, God bless you more, brad. God bless you. Himaya sa Ginoo. So, ang akong ikabilin yung ikson, ampog, amping ta kanunay. See you again later, next time. Ako nag-ampo kanunay, nga karong adlaw puno sa kalinaw, kalipay, puno sa pabor sa Ginoo. Tanang lihok ninyo, tanang ninyong lakang, giyahan sa Ginoo. Ug tanang buhat sa inyong kamot, ikson, paboran, panalanginan sa Ginoo. Ug sa uban nga nasa lain-lain kanasuran nga padung na matulog karon, I pray for God's protection. In Jesus' name. Okay? So again, Ikson, that's all for this morning. See you again next time. To God be all the glory. Keep safe, everyone.